Good night. Tulog na Good yun. night. Kuya Ted sa lahat, Wins, salamat. Maraming Bye-bye. salamat sa inyo, guys. Natulog na Bogs, sila. si Koy Johnny at Lani, Kabibi, salamat lahat sa inyo, guys. Pasensya na. Malata pa si Pinkay. Thank you, thank you. Good night, Nasobrahan. everyone. Bye-bye. Nasobrahan. Bye-bye. Salamat. Ba't nanlalata? Nasobrahan. Nasobrahan ba sa Masakit pa nga tabi-tabi? yung dibdib ko. Uy, Noy! Noy, Bogs. Oh. Pero may makulog ang daghan ko tsaka likod ko. Hindi ko alam. Magpa-check Ilang up ka, araw syempre. na to. May ano ka ba? May ubo? Naughty Ha? si Koy, naughty. May ubo? May sipon ka? May sipon ka? Wala nga eh. Wala. Namaga nga nung nakaraang araw eh. Hindi ko alam. Nambaga yung ano? Walang sipon. Nambaga si Manay? Oh, sige na. Okay. Likod Salamat. ba? Good night. Sige na. Dapat magpa-check up ka, syempre. Good night, good night. Bye-bye. Good night. Salamat, Lani. Thank you. Bye-bye. Good night, everyone.